Nagpahinomdom ang Safety and Security Cluster sa Davao City nga gibawal ang mga panagtapok ug aktibidad sa testing center kung asa ipahigayon ang tulo ka adlaw nga 2023 bar examinations. Ano ang report ni Argel, relator. Nagpagulag advisory ang Safety and Security Cluster sa Davao City LGU di inakalatid nga base sa gipagula nga Bar Bulletin No. 6 Series of 2023 nga gi-issue sa Korte Suprema nga ginabawal ang pagpahigayon og send-offs sa lubong ug uban pang panagtapok duol sa testing center nga mao ang Ateneo de Davao University Senior High Campus sa Bangkal, Davao City. Giawhag sab sa otoridad ang stakeholders o well-wishers gawa sa testing center nga dili magsaba-saba aron dili madistorbo ang bar examinees. Dunay ipahigayon nga clearing ang mga law enforcement personnel sulod sa 70 meters gikan sa perimeter sa maong testing center. So wala para hapsay og sir, hapsay walay problema, tuloy-tuloy lang ang pagtig sa ilahang bar examination karong start karong September 17. Hitsasasab ang security plan nga ilatag sa Davao City Police Office. Sumala sa kapulisan, kadlawon pa lang magsugod na ang pag-deploy sa 274 ka police officers sa venue. Alas 5 sa buntag ang opening sa local testing center. I-double check mo na sa good sir sa pagkandak og kanang bar exam. Kung kinsa to mga names nga na-submit nato sa DCPO, dapat maupod to gyud siya in actual nga naay mao nga personnel sir, dili pwede nga i-replacean or bisan kinsa nga ipulian nga personnel. Karong September 17 Domingo, September 20 Miyerkules ug September 24 Domingo naka-schedule ang 2023 bar examinations. Walay road closures o rerouting nga ipatuman sa MacArthur Highway apan lauman ang paghuot sa dagan sa trapiko sa ingress ug egress sa examinees. Sa Mindanao, ang Ateneo de Davao University ug Xavier University sa Cagayan de Oro City ang local testing centers sa 2023 bar examinations. Ipatuman ang security measures sulod sa tulo ka managlahing adlaw nga ipahigayon ang bar examinations kung asa pahamtangan ug multa ang mga magmasinupakon. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.